Atong hisgutan ang tao sa silangan. Isaya Kapitulo 41, versikulo 2, kinsay nagpatungha sa tao nga gikan sa sidlakan, og nahimo kanyang madaugon bisan asa siya paingon. Gitugyan sa Dios kaniya ang mga hari og kanasuran. Gipahabas niya sila daw abog lamang, og ingon sila sa uhot nga gipadpad sa iyang pana. Isaya Kapitulo 46, versikulo 11 hangtod 13, gikan sa sidlakan, magtawag akong tao, musakdop siya daw banog, og buhaton niya ang akong plano. Ako ang nagsulti niini, og matuman gayud kini. Pamati kanako, kamong gahig ulo, kamong nagtuo, nga layo pa ang kaluwasan. Dili na madugay, og luwason ko kamo. Dili ako maglangan, og luwason ko ang Sion, og pasidunggan ko ang Israel. Nini nga mga teksto, naghisgot kini og tao nga gitawag sa Dios gikan sa sidlakan. Dili kita mulimit sa teksto nga gibasa sa unahan, kunili mobasa pa kita og laing mga teksto aron atong masayran kung kinsa kining tao sa sidlakan og asa kining sidlakan. Sa tinuuray, si propeta Isaya nanagna nga si Ciro o Cyrus mo'y gisgutan nga si mudaog o musakop sa Babylonia, nahitabo sa Oktubre 13, tuig 539 BC. Kini libro ni Isaya, Kapitulo 44, 45 o 46, naghisgot mahitngod kang Ciro o Cyrus. Atong basahon ang mga teksto. Isaya, Kapitulo 44, versikulo 28, Ako ang miingon kang Ciro, akong magbalantay, buhaton niya ang akong gimbuhaton. Isaya Kapitulo 45, versikulo 1, miingon si Yahweh sa iyang hinilugan nga si Ciro. Gidala ko sa akong tuong kamot, aron imong buntugon ang mga nasod, diha sa imong atubangan, o kuhaon ang mga hari sa ilang taming. Isaya Kapitulo 45, versikulo 13, akong gipadaog si Ciro, ako sa gitultulan sa gianan, akong ipatukod niya pag-usab ang akong dakbayan, iyang papaulion ang mga bihag nga walay tahan o bayad. Si Yahweh nga labing gamhanan mao ang nagsulti. Klaro kayo nga ang tao sa sidlakan mao si Ciro o kana ato kayong mabasa sa Biblia. Isaya Kapitulo 46, versikulo 11, gikan sa sidlakan nagtawa akong langgam nga manunukob, gikan sa layong yuta, tao nga mubuhat sa akong gilaraw, oo ako nang gisulti, mahimo gayud. Nakaplano nako og matuman kini. Kini nga teksto natuman na kini o nahuman na. Si Ciro nga mao ang tao sa sidlakan mo'y misakop sa Babylonia og kini nahitabo sa Oktubre 13, tuig 539 BC. Sumala sa geographical map ni adtong panahona, ang layo nga yuta sa silangan nagtudlo sa Persia, din si Ciro or Cyrus gikan. Si propeta Isaya di ay siyang pagsulat wala nagtugbok sa Pilipinas sa atong kapanahonan karon. Asa man ang silangan nga gitumbok ni propeta Isayas? Atong basahon ang Isaya Kapitulo 43, versikulo 5 hangtod 6. Busa ayaw kahadlok, kay naguban ako kanimo. Kuhaon ko ang imong kaliwat gikan sa sidlakan og sa kasadpan og tigumon ko kamo. Ingnon ko ang amihanan, ihatag sila kanako, og sultihan ko ang habagatan. Ayaw silag pugni, dada ang ako mga anak gikan sa layo og sa kinasukan sa kalibutan. Ang pangutana, unsay bot ipasabot sa silangan dinhi? Kung ang silangan mao ang Pilipinas, unsa mang nasura ang amihanan, ang kasadpan og ang habagatan? Aron maklaro kung asa ang sidlakan sa pagsulat ni propeta Isaya, dili kita mulimit sa teksto nga gibasa di palang dugay. Atong basahon ang teksto sa Isaya Kapitulo 43, versikulo 1. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo, nga mo'y nagbuhat kanimo, o Jacob, og nag-umol kanimo, o Israel. Ayaw kahadlok, kay gilukat ko na ikaw, gipili ko ikaw, ug ikaw ako ana. Isaya Kapitulo 43, versikulo 3, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, ang balaang Diyos sa Israel, mo'y nagluwas kanimo. Gitugyan ko kanimo ang Ehipto, ingon sa lukat nimo, ang Ethiopia o ang Siba, ingon nga ilis kanimo.
Kining sidlakan di ay mao ang Israel ug dili ang Pilipinas. Kadtong mga anak nga nagkatibulaag nga naa sa sidlakan, kasadpan, amihanan ug habagatan musibo sa Israel ug ang nasod sa Israel gihisgutan gayud sa Isaiah Kapitulo 43 versikulo 1 ug versikulo 3. Usbo nato pagbasa Isaiah Kapitulo 43 versikulo 1, apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo nga mo'y nagbuhat kanimo o Jacob ug nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay gilukat ko na ikaw, gipili ko ikaw ako ana. Dinhi sa mong teksto ana kanang paghiskot sa nasod sa Israel. Busa ang silangan mao ang Israel. Isaiah Kapitulo 43 versikulo 3, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, ang balaang Dios sa Israel, mo'y nagluwas kanimo. Gitugyan ko kanimo ang Ehipto, ingon sa lukat, ang Ethiopia ug ang Siba, ingon nga ilis kanimo. Unsa gyud dinhi ang balaang Dios sa Israel. Dinhi ana kanang paghisgot sa nasod sa Israel nga mao ang silangan. Busa usa ka sayop ang pag-interpretar nga ang silangan mao ang Pilipinas. Kay gihisgutan man gyud nga ang silangan mao ang Israel.